So sa ka. Heat of a rolling wind. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Fredo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Can You Feel the Love Tonight? RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ang napadal sa iyang suatampo karon, mukining ko sa kalalaki nga nagtago sa iyang address sa Danau City, Cebu. Gato magtatampo, nagtasingan nga, Fredo. Nganong karon naman ka na uli? Hapit naman alauna. Nagbuwat pa mga guglas nga pasahero day. Una ko ni uli. Ano Mao mo pa? problema? Tod. Yung akong kita ron adlaw. Ikaw na pahala na? Salamat kay Dungaw. Una na ba na itambal si Inday para siyang hubak? Ha? Mo ba? Sige lang. Mangita kong sideline. Basin pwede ko makasidline o extra sa mga construction. Sige dong. Salamat, Aniha. Oh, asa man ka? Mapagani pag-abuti mo din sa bahay, kikang nagtrabaho construction. Mulakaw ng sagka? Mamasayro ka day. Anugon pod. Anya dong, imong pahuway. Okay ra ko. Nagkabalagan ako. Kinahanglan akong mudobli kayod para ninyo. Makasakitan gani ko nga mag-una-una para sa tong anak. Siya ra unta usa nga tong anak, pero murag daghan kay siya katunga. Tungod kay igo ra gid kayo nga kong pangita. Dong Fredo. Gani day. Makahunaw na ako basin og nagmahay na ka nga ako ang imong ipakaslan. Kaya wag na ako matuman ng akong isaad ni mga hatagan tigag nindot ang kinabuhi. Dong, ay gud pagsultian na. Ay gud pagpakawa sa paglaom. Kung hindi mo ko mawadag paglaom, kung kada adlaw problemado kay ta. Kung nasa da kwarta para kao na to. Labi na gyud sa mga higayon kung atakihon sa Inday sa iyong hubak. Dong Fredo. Nadlo ko day. Nadlo ko. Basilunya tungod sa kakuwang na to. Mangita na kaglain nga ipulin ako. Ayagod pagsultian na ko. Bisag ka no sa dili kinamahitabo. Mahal kay ta ka. O dili mahitabo nga magmahay ko nga ikaw akong gipili. Tungod kay akong nakita kung unsa minimo ka pinangga o kaya nimong buhaton ang tanan para namo. Day, salamat day. Mahal kay ka namo ni Inday, Dong. Mahal sa kayo tamo day. Pasensya na dyo kayo, Fredo. Wa ko'y ikahatag ni mga sideline kay wa na mo ko'y project good. Mao ba? Ano ko na eh? Pero kung kinahanglan yun ka, pwede ti kang dadon sa kung kaila. Nato si ikahatag ni mo pero wa ko makasuhito kung saan trabaho Yan sa man interesado ka. Kay dadon ka dito. Sige. Wa ko'y problema. Okay ra ko bisan unsang trabaho Mao na. Kung ganahan kag dinalian nga kwarta, na ako'y ipatrabaho nimo. Unsa man na, sir? Mamaligya og shabu. Kaya nimo? Unsa, sir? Sir, delikado na. Kuyaw na kung masakpan ko. Masakpan lang ka kung magpasakop ka.
Pero kung matarong ni imong trabaho, ay kay ka. Sir. Una ako sa na kumayo, sir, ha? Ha, sige. Kung makahunaw na nagani ka, kahibaw na ka aning lugar ha. Oh. Anhian lang ko. Dong, naningil ba sinang meeting sa tong giutang atong na ospital si Inday? Kung di ko nuta makabayad, iya tang ipapriso. Unsa day? Dong, unsa itong buhaton, ani? Sige lang, day. Mangita ko pagi. Visit. Kung kano sa akin lang kay mig kwarta. Nagumba pag yung tricycle. Lain na sa nigkasto ron. Ay. Mauli niligyog sa iyo, ani. Bata. Sige pa, kausa na lang. Inhale, exhale. Day, nga naman si Inday. Anong gihubak mo ng mayo? Gikapoy og labas sa mga sinina. Okay na, ha, nak? Arang-arang na, ma. Nga anong gipalabam sa di mo bata? Nanahibaw mo kang bawal niya, di ba? Siya man mo inamugos nga mutabang nako. Susbisan, ha? Ikaw ang inahan. Dapat nahibaw ka sa mas angay ni mong buhaton. Pa, ayaw lang ta sa bis, mama. Ako man mo inamugos kit nga matabag na pa. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nakaluto na ko. Day. Sorry, ha? Kung nasgitan ti ka kanina. Sa akong kapoy mgud kay ko. Nya, nakuba pa yung tricycle. Nakamisang gastuhan. Ako sa bitaw. Gikapoy man sa kong dawat og laban na tibukan law aron lang makakwarta. Sorry na. Pasensya na, ha? Sa ato na ko kanina. Sorry, Put. I love you, Day. I love you, Put, no. Anya, saan naman? Pasensya na kay sir, pero di na ko kaya, sir, eh. Di na ko kaya nga ang ipakaon ako sa akong pamilya gikan sa dili mayong pagi. Ako na sa nanggihunaw na pag-ayo, sir. Pananglit, musugot ko. Unya kung madakpan ko. Sao na lang akong pamilya. Wa sila ilaing gisaligan. Kundi ako na. Mahal kin ako sila, sir. Og di na ko kaya nga mawa ko sa ilang piliran. Prido. Di ba magkamaw mo drive skinan? Oh. Sakto kayo. Ang ako igsoon, nagdungag og palit og van units para sa mga turista nga mo ni dinhi. Nangita sila og duga nga drivers. Dili ko na nakadako pero mayo ni kay kada adlaw na kay kita. Mas dako sa nang imong kitaan kontra sa pagpamasahero og tricycle. Nya man willing ka ba? Ha? Oo, sir. Willing kayo. Manay ganahan ako nimo kay tarong ka gid nga trabaho pido. Nala sige, tawagan ako kung igsoon karon lain aron magsabot mo. Salamat, sir. There's a calm surrender. Hapit na ba yung unta kumada atong panahon na nga mamaligya na lang unta o ginadili. Pero, gihuna-huna yun akong maayo ang akong pamilya kung unsay mahimong epektuan ngadto nila kung pananglit ako tong gibuhat. Pero kay wa man magtanaw lang ang Ginoo, sa kaluoy niya, iya kong gihatagan og lain nga oportunidad nga makakwarta. Dili na kadako ang kita, pero bitaha na lang. Kay di na may maglisod og pangitag kwarta para sa mong pang-adlaw-adlaw.
Mahal kay nako ang akong pamilya. Ug andam na kong buhaton ang tanan para nila. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao ko ta mga higala ang suwatampo ni Fredo nga nagtago sa address sa Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, can't you feel the love tonight? and care. It's enough. Ang maong kaagi, gibatang duro sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inintulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.